Sulod sa usa sa mga lawak sa Cebu City Hall, makita ang daghang mga gagmayng bata nga daw naa sulod sa usa ka daycare. Mao kini ang Cebu City Child Minding Center. Usa ka pasilidad kung asa mamahimong mabilin sa mga empleyado sa City Hall ang ilang mga anak samtang sila nagtrabaho. Purpose gyud ani sa city government nga kaning child minding center ani gyud ibilin dinhi ang mga anak sa empleyado sa City Hall, GO, casual or regular employee nga mabilin dinhi kay aron dili rason nga ang mama na absent sa trabaho kay tungod walay bantay sa ilang bata. Hamugaway na sab karon ng ilang lugar human nga hingpit silang gibalhin sa niaging buwan gikan sa kanhi usa ka gamay nga kwarto kung asa sila nag-star sukad 2016. Paminaw sa mga bata ba, mura ra gyud og ilang balay. So ang amo sang kaproblemahan ma'am kay ining panguha na sa ilang mga mama di lang manguyog dili na manguli kay ari ra sila sa child minding. Nagpangidaron sa usa ngadto sa 6 ka tuig nga bata ang ilang dawaton dinhi. Apan aduna poy higayon nga dunay masuso nga ibilin kanila. Gawas nga kabinlan sa mga bata, aduna poy mga learning sessions nga ipahigayon dinhi sa Child Minding Center sa Cebu City Hall. Sama sa pagbasa, pag-color, ug sa inyong makita karon nga storytelling session sa mga bata. Gisiguro sab sa mga child-minding workers nga mas mapaduol ang mga bata sa Ginoo ug dunay values formation samtang naa sa maong pasilidad. Mapasalamaton sab sa dakong tabang nga dala sa maong center ang apuhan ug single parent nga nanarbaho sa City Hall. Dako kay katabang namo labi na kaming mga nasa trabaho sa gobyerno, makatabang gyud labi na may ka-afford og bayad sa pagyaya sa bata. Salamat mig dako ani akani din sa Cebu City Hall. Dako ka siya gatabang kay especially nako nga solo parent ko. So rest of my children kay puros man mga student niya. Tanan sila ato eskwelahan sir jud mahibilin. Wala jud ko lain kabinlan mo na. Dako jud kay siya katabang nga naay child minding ang workplace. Auhag nila nga unta magtukod sab ang ubang LGU ug susama niini aron mamenosan sab ang mga kaso sa child abuse sa atong nasud. Giauhag namo ma'am no nga unta ma'am ang kanang ubang LGU bitaw ma'am maghimo po sila og child minding ma'am kay dako jud kay tabang sa mga empleyado nya at least ma'am murag maminos-minos tingali nato ma'am no ang abuse sa kabataan ma'am kay dinhi sa child minding ma'am gawas nga trained mi ma'am amo asag yung goal diri ma'am nga kami gyud ma'am mahimo ra sa gyud ming substitute mother sa mga bata nga isulod diri. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.